Kagawad may adlaw kagawad. Kagawad unsa may i-turnover karon kagawad ani sa Barangay Rizal? Okay, karon ma'am, kining human ang project sa concreting. Sa Bonero to Muplanan Sentro Rizal. Kani ato ba kagawad nga wala pa na siminto kagawad. Lisod ba kayo ang dalan? Nalis ko kayo. Kailangan mga bade. Hello. Experience mo kung maagi ko. Ako balik kay Diyos Kadanlog. Pero karon ma'am, ako kay salamat kay Pintar gini ko. Yang pag may mga credit na rin na mag-iingon, musik tuma Rizal. okay ba ta? Karon dire. Sige, ready na. Implementar na kay Dugay yun namo nga gihandom. Pinahong namo nga para niya. Maayo mo po padagis sa maong dalan. Sa lisod yun. Pwede lang kung forward niyo. Kasi dahil tayo mag-tumakan, liway ka lumisod. Mas simple na ano sa pagkain. Ayan sir. Sir, ang gani bang padalan nga inyong gihangyo? Sir, ka mga pila pud katuig inyong paghangyo usugad na ni padalan sir nga gihatag din sa inyo. Dugay na gini siya. Siya. Pwede mo po salamat nga kini nga project nga kita kung sa una nga di aksyon na gini pamilya niya naging pailikar ang mga project sa mga dahil So kagawad ba sinaduna kay mensahe kagawad no kay congressman o sa mga nagpaluyo kagawad no aron nga mapakontrito gyud ang inyong dalan dani sa may Barangay Rizal kagawad. Congressman Bambi nga Ano sa tingin mo mga kaluwit magikan sa pagkakanan nga ipabot tayo ni salamat Alright, so ano ba yung nakakatawag din kailang salamat nalipay sila ma'am nga na siminto na ginamon dalan nga dugay ginawa Salamat kay kagawad.